Pagtuo, taliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021. Dili may kalimod ang kahalapad sa epekto sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Din base sa World Health Organization, anaa sa 3.3 billion global workforce ang anaa sa risko nga mawalaan og panginabuhian sukad ang pandemya. Kung apektado ang mga dagkong kampanya, mas dakong naglisod ang mga anaa na narbaho og nanag-iya sa gagmay nga kompanya kon lakip sa small and medium enterprises, mga drivers ug konduktor tungod sa hugot nga mga kwarantina, ilabi na tong ECQ, mga naniradong tourism spots, mga franchise stores, ingon man ang mga pribadong eskwelahan tungod naglisod og pa-enroll ang mga kanan dala sa kapait sa panahon. Gani sa Pilipinas, anaa sa kapin 4 milyones ka mga tao ang nawalaan og trabaho sa milabang tuig. Nakaila sa DXDC si Roy Felix Abrio, taga-mental ug usa ka magtutudlo sa Senior High School Faculty sa Davao Doctors College. Ang number one dyan na problem po pag start na sa online classes is ang internet connection. No? Ang connectivity sa mga teachers, sa mga bata, na time nga si teacher kuso kay internet pero ang mga bata mo'y wala. So useless lang ang effort ng teacher nga nag-deliver sa lesson kay tungod niya ma-disrupt lang pag-abot sa bata na side, dili niya masabtan gyapon. Napoy time nga si student ang okay internet connection, kami pod ang nagka-problema, ang teacher na pod ang problema, nagpilit-pilit ang teacher so wala lang gyapon ma-deliver na tarong na pagka-lecture. So mo na mo mga pinaka-struggle dyan nga mo na-encounter. And another one is sa mga teachers na observe na mo, most of the activities, nagapaningkamot yun nga makakita mig mga something na pwede na mo gamiton para ma-prevent na mo ang cheating, kay prone for cheating pod kayo siya, no? Kaya wala ta ka silang hinayin mo, no? Lisod siya. And pag abot pod sa lecture proper, mas naka-feel kog kahago, kay tungod niya, kung sa una gani, kaya na mo magklase og 3 periods straight or 2 periods straight, ana. Pero karon isa pa lang ka period kaya gining pagkahuman mo klase mahagba jud ka sa kakapoy nga makatulog jud ka sa kakapoy makanap ka kadali sa kakapoy. Sumala ni Angelica Ligid sa New Day Recovery Center, bag-o alang kanatong tanan ang pandemya, diin dili malikay nga makabati kita og stress. Ang tao pag moagi og changes, moagi jud tag adjustments. But before adjustments na jud tay grabe na stress. So mutuo jud ko na walay tao ba na wala ni agi og grabing stress karong panahon na. So kana na stress pwede ang effect ana is grabe na anxiety, kakulba, kaguol, ana, kahadlok, fear, grabe ang fear. So daghan og adjustments in terms po sa atong setup. Kapoy tungod sa arang kalisod ang bagong pamaagi sa pagpanudlo apan buot ni Roy nga magpadayon sa paghatag og kaalam sa musunuray nga henerasyon. Number one, syempre, kailangan dyan natay trabaho, no? Lisod ka ay nga walay trabaho karon kay kung wala kay trabaho, lisod mangitag trabaho pod sa karong panahon na. Kadoy is, syempre, no, lain pod kay kung undangon nato ning pagtudlo pod, no? Like, although naman yung mga apply pa nga teachers, pero ang ako yung gusto sa pagtudlo ba, lahi ra jud nga mga stop siya kay what if wala ni teacher magtudlo, what will happen sa mga estudyante, ihayaan na ba nato nga ma-stop pod ang ilahang pag-eskwela tungod lang aning incident. So murag dili siya okay for me kay ang momentum sa bata nga nag-eskwela ba mawala pod, no, ma-distract na gani sila sa 1 month break or 2 weeks break for December break and Christmas break. No, what more kung isa ka tuig jud sila nga walay mo tudlo sa ilaha. So mo tong nakapamotivate po sa ko nga kailangan jud maning kamot pud mi teachers na maka-deliver jud pod ug maka-lecture jud og tarong pod sa mga bata. Dala sa kakapoy og bag-uhay nga pamaagi sa edukasyon karong panahona, di malikay nga makabati og kakapoy kon stress si Roy. Apan sumala ni Ma'am Angelica Ligid sa New Day Recovery Center, dunay duha ka mga klase sa stress, ang eustress kon positibong stress ug distress nga mao ang negatibong stress. Gani daghang pamaagi aron maka-cope up kita niini. So daghang pamaagi actually kung saan pag-cope. But siguro ang pinaka-first gyud na ko na ma-advise is that kailangan nato dawaton na natay kahadlok na nabati. Oo, na normal lang na siya, na response sa isa ka abnormal na sitwasyon kay dili man ni bag-o man ni sa to tanan walay expert ani ba kumbaga oo as much as na atay mga health workers na expert ani
kita man tanan, di ba, na bag-o ni sa to atanan, ana. So mo to na kailangan nato na dawato ng kana na mga ginabati nato. And then second is that since bag-o man lang tanan and na change, at least we try to kanang create a routine, ana ba? A new routine. Perhaps like for example, maskin lang kanang mag-create lang tag kanang stable na waking up time kanang pagmata nato, kanang ato ang activity sa atong buhaton after magmata, kanang adlaw-adlaw nato na activities. At least na is something na kanang na is certainty ba na ay kasiguraduhan sa atong adlaw-adlaw. Na dili ta mawala na sa ato ang kanang usual na productivity kana. So kana importante pud na siya. Third is common man jud no na cause sa anxiety o sa kakulba kaguol kay ang mga balita pod. Oo. So siguro gwapo man na informed ta, importante kay na siya tuko actually. Kay kailangan kabalo man ta unsa ang buhaton. But usahay pod sa sobra na natong paminaw sa balita, nahimo na noon siyang cause of anxiety o kaguol. So siguro i-limit lang nato na 1 to twice a day lang siguro, at least enough na ma-inform ta na mauni ang panghitabo, enough na kabalo ta unsa ang buhaton kana. So important mo na siya. And another thing is makatabang pod na magstay connected ta sa atong mga loved ones. So kabalo man ta no na isa po sa maka-stress sa to is layo ta, dili ta face-to-face sa atong mga loved ones. But kung layo man ta na may technology, so importante na mag-communicate gihapon ta din nato ipalayo ang atong kaugalingon sa lain tao. Kay kung magpalayo ta, dira magud magsugod ang problema. Ano nangyayari po? Yung isang plate yung nakasabda, na-introduce sa masyadong mataas na temperature. So what will happen? For me, no, ang yung mensahe para sa mga nananabaho as teacher, nagato ko nga ang yung mensahe sa mga is magpadayon ng yudyapon. Although na yung mga panahon niya na yung mga struggles like ng mga mawalang internet, na yung mga saba sa environment while ongoing online classes, for me, ginapapush gyapon niya nga paningkamot gyapon, no, kay ginahimo nimo ni dili lang para sa imuha at para sa mga bata o para pod sa iyaha. Tuod man lisod ang mga pamaagi karon ilabi na sa trabahoan, apan kinahanglan magpadayon alang sa pamilya, ekonomiya sa nasod, kaugalingon, diin kining tanan ginabuhat nato alang sa dungog ug himaya kaniya. Alang sa DXDC Holy Week 2021, kini si Radio Man Jason Amisola, tatak Aramen! Pagtuo, aliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021.